niya naman, nakainit naman mahigalang pinili ay. Sa atong pag-adto mga higalaon niya sa polling precinct, nga ato na mahigalang ampuan sad o kinsa angayan gyud kay lisod man kay mahigala dita makapilig maayong leader, kinahanglan kita og tarong nga leader ng atong nasod, kinahanglan tag tarong leader mahigala ning atong mga lungsod. Straight to the point. So kung dunay kwartang ihatag din no, kay karon sa yuhas kinamangay oy. Aghan na may nag-chat nako nga di ana, gi-istiplera naman. Anong sayo man nang hatag sila, O sa man first wave nis pagpanghatag, kay daghan kali kwarta siguro day. First wave pagpanghatag ni, nya na pay second wave ani, unsa man ni? Tagantanig pagtagad dumutag sa panuman usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Ang point. Commission on Elections sa Central Visayas ni hulagway nga all systems go na alang sa eleksyon karong Lunes. Tanang automated counting machine sa Region 7 natistingan na kagahapon og silyado na alang sa umabot nga adlong Lunes. Straight to the Sa point. pikas bahin, asa man tong gipasangin lang taon. Isa nga na day Daniel Cortez, mo ni mga higala kay nangita din ni nako mga sukin tigpaminaw, nagchat din ni nako ana ko mabasa no, mga ikog dispensa nga wa nako nabasa kay kinini ang pertiman tong bisiha god unya. Doon na nagkuan ako nga nagchat din ako ni Daniel Cortez nga attorney, tabangi ko attorney, tagai og pagtagad ako mga messages nimo. So akong gipasusi sabdi ni mahigala nga kuan ko no, i-contact ko no ni Daniel Cortez kay siya gipasanginlan karon nga siya may namutang sa mga streamers mahigala ni Governor Gwen. Sa ato pa murag luwas na tas DYHP ani kay So Daniel Cortez, og asa man ka, tawagan mi diri sa estasyon. Kaya pagpailang ikaw na si Daniel Cortez kay aron nga amo kang ma-schedule for interview. Kay kinini ang para maklaro tani kay nangayo mo kag tabang tawo nako aman nako mabasa. So mo nga ako kang interviewhon, ako kang pangutan-on labot ani. Kay kinini ang kamis DYHP nanawagan magid may nga imbestigaran ninyo na din kay may pasingin nga kami namutang ng streamer nga kining Cebu is a Garcia country, gipamutang mga higala sa mga skywalks nya karon ang amag kami may pasingin lang no, may budget anang para streamer. Ngita lang mo diha og kanang kuan liyo, imbestigaran lang ninyo og kinsa ni na may mga CCTV tanawa diha kay kung panalitan makita sa CCTV si Gulyat panalitan mo yung nagsaka dito may nagtao ako lang kunon nga DOHP na yun. Atal ilado man ning mga talents dire o di gani makitaan si Inday Bambina baka di naman lang ko manugog laing tao kay makabayad patag laing gasto kung mauhon. Tanawa Francis Espares baka nang makaingon kita di HP gyud ni taod. Pero di gani ay lamig pa apil-apilag pamasangil kay porbidawa gimi budget ano mo palit-palit streamer pamutang din habida. Unsa man tong vlogger ni Governor Gwen nagsige pagtira nako wa na unsa man to siya. Kay ako di man gyud ko tan-aw to mahigalang mga vlogger kay bida naka mo labay lang usahay sa kung kwanto. Di kay ko kay ang dagway ato mahigalang mura lagi kitong The Passion of the Christ. Kontra bida mga kagalaan. So doon na rin musulti na ko na gitirahan sa kay. Tanawa ko no lili ako no og nihunong na ba. Pero Daniel Cortez ako kang gipanawagan ron og isa may kaila ni nimo. Tawagan mi sa estasyon. Unya pagpaila nga ikaw na si Daniel Cortez para ma-schedule tika kay puno-puno naman ning atong mga kuan ron, mga interview sa guban pa. So Daniel Cortez kay nagpatabang man ka nako taon itag man ko may gala tabangi ko attorney tagai og pagtagad ako mga messages nimo. Uy. Kay ako'y napasangin lan nun nga ako'y namutang ning streamer. Kung pagtagad ng butaga sa panuman usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Now, point. tagantag pagtagad mga kaigalaan ang atong mga issues karong buntaga unya si Daniel Cortez ni tubag na Okay, kay nangita din sa nako mga higala nga. Katurni ako naman sa inyo gipasanginglan ang streamers.
At ni tagag pagtagad mahigala kay kami may unang gipasingilan di HP da bahin-bahin na gutos pasangil. Wa na ba? At tagag pagtagad mga kaigalaan ha. Kunya speakers bahin samtang akong gipawat-paabot sa ni Daniel Cortez. Istorya sa daday ha kay siya may gipasingilan taon nga kanana ang sa namutang sa mga streamers kadto bitawng Cebu is a Garcia country. Kami may unang DWHP may gipasingilan. Pero ito na masangil katong vlogger mahigala nga vlogger ni Governor Gwen Garcia nga iyang parinte ha. Layo lang noon tong pagkaparinte ha. At kami agi katawa mga kaigalaan. Pero sa pikas bahin atong balikan tong gamay itong samtang nagpaabot ang Daniel Cortez. Ang rally mahigala dito sa Dumanhog nga dini-appeal mahigala sa BBM. Rally kadto sa alyansa nga iyang i-endorse ang iyang mga kandidato sa alyansa. Wa na lang gyud pakuyuga mahigala si Andrew Di naman madag pakuyugon kay niya man tong chant mahigala 12 alyansa, 12 alyansa. Karon dito sa Dumanhog usara may ni kuyog. Si Binhor Abalos lagi yung usa sa iyang linya mahigala ni BBM. Ngano man na? Kining mga senators, mga tang-an pa man ni mga kigalaang politicians, utro man sa ning mat-an paspinya. Nahibaw na silandaan nga di na ta mopaduol ining BBM. Kay mopaduol ta ini delikado ta. Maapil ka mahigala kay mo man nagiingon god nga kada bitang panultihon nga birds with the same feather is the same. Ato na agi katawa mahigala ha. Ato na agi katawa. Birds with the same feather flock together. Mama na ilang giingon mahigala dugay naman ang istorya ha, pero murag makaingon to bitaw tinuod siguro na inana no. Kay mo bitaw na mga ginikanan akong tambagan nga tan-awa gid ninyong barkada sa inyong mga anak. Kay kanang inyong mga anak makabarkada na gani na og medyo kakita ka sa lihok sa mga barkada lahi. Timailhan ka na nga kana imong anak red flag ka na. Kung ang barkada sa imong mga anak ngadto sa eskwelahan o kanang mga bugoy ba? Nya mga adoy-adoy kay magbantay ka. Ngano ning imong anak nga kakuyog man sila so sinabot ni sila. Unya kay pareha mo mag-interest, pareha mo kuan ba? Bantay ka. Sumo ka na nga gusto ning mga senador di ta mo kuyog ini kay pida ang budget la daan karon tuiga 10 talamayon kay ang budget ta karon sa administration in BBM. Unya ang iya manghigalang gipangbuhat maapil ta ini nga kini ni ang daghay na masangil ini BBM nga kurakot ug mag-uban-uban ta paduol ta niya pasingin lang sa nga mo siguro sang uban ng mga kurakot. Lagi talang ni katawa mga higala ha. Mo na kining mga senador wa gyud manguyog. Kita bagon mos Dumanhog na usbisag usalang ka senador wa mi kuyog. Nga kumbuto no naon nimo ha. Presidente ning ni adinhi si BBM mismo. Unya ang Cebu is a vote-rich province. Unya ang naa sa rally, naapod mahigala si Cebu Governor Gwendolyn Garcia nga ni pahibaw nga siya mo'y leader ining One Cebu Party. Nganong man mo anhi mga senador? Ni palayo man sila. Nya kumbot hunaon may presidente ko na. Kada bitaw na bitaw usahay bitaw day nga sa imong kinabuhi ba day sa imong pagkatao bisag unsa ka kabisi inday kin kabantay ka inday kin. Nga sa atong kabisi do na kita bisita day nga makaahat no tag drop everything. You do gyud ka anak gumutungan ng bisita ha. Mahimo man do na kay mga bisita uban nga busy kay mo lang unya lang ha kanang nalasa tay kon kay napag na busy ko dire. Mahimo man. No nga imong ma-schedule ba pero do na gani kay bisita gyud nga labi nag imong boss kana kay ha. Sabi ning Bongbong nga naa pugos ka gyud og ato na gini adtuon ning Cebu. Nya labi pa nahasakay ka mahigala nga sa gipaila nga One Cebu matud pa. Pero ngano man yung mga senador wa man to nga kini sila mga higala mga mat-an man nga mga politicians. Straight to the point. Di sila gusto mahigalang maduhig ni ining kalangig na karon
nining BBM mga sukit tigpaminaw. Straight to the point. Tanawa ko na yung trust rating o yung approval rating mga higala. Sa tanan nga mga officials gobyerno, ang pinakataas og trust na approval rating si Sara Duterte. Bubintaha pa gani mahigala si Chis Escudero og rating. Sunod mahigala kini si BBM, ikaapat na gitos Martin, ha? Nang karon og magkuyog-kuyog ka pa. Nabagoy kandidato bisig usa lang nga kanang nagpa-endorse si Martin. Mangita mo sa kandidato nga ang mo-endorse nimo kadto gyud sang dunay credibility ba? Ha? So ang mga tao kini mao mga senador sa dili lang nimo paduol ni BBM, ha? Kay si BBM mga higala ang mga taong Pilipinhon. Labi pa ang mga Subuanon. Kinilisod man nimo ning imong tintalon og kwarta na. Mahimo nang mudawat sa kwarta pero duol kay skupras na ron, ha? Ano man, magunahuna man sa nga og ang muhatag sa kwarta daghang kwarta ning di as administration. Manghatag sila kwarta. Kini nanghatag kwarta kay bawo sa kadiin man ning kwarta hagikan. Unya kay bawo sa kag-unsa ning nanghatag. Kinis BBM mga kaigalaan kining iyang endorsement karon medyo case of death kini alang sa mga senador. Ha? Mo nang kabantay mo ang mga senador di na iyahay na lang sila. Iyahay pa ning kamot mga kaigalaan di na sa uban. Si Binhor Abalos sa gitay ni Kuyog. Ha? Ang uban wa na gyud. Kay ngano ari ka sa mga senador case of death kana. Lahi man ang dynamics. Pag-abot sa lokal dako pa nang questionable. Og labi na ngari sa mayor. Og ngari may gas mga leaders, no? Pero kanay bagong level mahigala sa mga senador, kanagong mga butante din ha, gawas kanunay palit mga kaigalaan, inigpalit ana mga sukin tigpaminaw. Pagunahuna man na nga kining tawhana na malito may kuan yun eh. Gigamit lang kita ni klaro man ni kayo. So, muna nga maingon ko ayaw gyud mo dawat anang kwarta. Kay para di mo makonsensya ba. Pero panalitan og di malikayan mo dawat gyud mo hala dawatan na. Pero ayaw mo ka konsensya. Kay kanang kwartaha ato naman sa nang kwartaha. Unya kinini ang mga senador balikan na to dili sa mo paduol mahigala hasta ni mga lokal nga mga kandidato kung mahimo di lang sa mo paduol sad. Ang uban mahigala napugos og paduol kay kini ron do naman ni shadow ron manghigala nga kwan election karong eleksyon na kabantay mo karong eleksyon na midterm election ha pero murag thrilling kayo day thrilling kayo nga eleksyon kay tungod mga higala nga nag-ung-ung ang impeachment ni Vice President Sara Duterte ug unya dunay issue mahigala ni Presidente Duterte kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga tuwa karon sa dahig muna nga mga tao medyo lahi ang pagbuto na ni mga kahigalaan. Kay tanawa ha, with your respect sa uban nga mga baruganan nila labot sa kan Duterte na magisukon Duterte sa pagsugod pa gyud at usang respetaran mga kahigalaan. Kadto mga aktivista at usang respetaran kay consistent pan sila mahigala sa ilang stand. O kadtong suko gyud sa war on drugs sa Duterte na man gyud. So kadto at usang respetaran pagsugod pa gyud. Kinis BBM mo man gyud ni masuko. Naka-benefit pa man gani ni mga kahigalaan. Kay mo itaw na nga iyang kuha si Sara mahigala nga iyang vice president, iyang running mate. Sa laktod nga pag-istorya, ang mga tao makaingon medyo sa may tawag nimo ng tawhan ng klase. Nga di man sa mga higala supak mahigala sa war on drugs si Duterte karon na lang ni siya murag wa ko na siya ganahe sa war on drugs pag-justify mahigala sa iyang ginahimo na karon. Pero kadtong mga naniid yun, di man nato mahigala ma-underestimate ang understanding sa tao. Basta gibuguan na ni sa mga tao. Ang mga tao na hibaw nga kinis BBM, timan-an sa mga tao nga duna ni mga higalay dapat mutanaw ba og utang kabubuton ngadto sa mga Duterte tungod kay number 1 sa tanan nga mga presidente sa nasod. Si Presidente Rodrigo Duterte ra mga higala mo'y nakapalubong sa iyang amahan ngadto sa libingan ng mga bayani. Straight to the point. Dili ka ka-expect ni Cory Aquino nga mapalubong atong respetaran to Cory kay mamuntoy unang presidente after Marcos. O mga Aquino atong respetaran sila.
nga dili sa makapalubong, no? Kay medyo sila man mo oy nagbangga gyud. Pero ang mga presidente uban nga matod pa ila mga friends ko no, sama ni Ramos. Wa gyud oy. Pagkahuman mahigala si Irap, si Gloria. Ha? Wa mga higala ilubong si Marcos sa libingan ng mga bayani. Dugay nila kanang pangandoy. Ha? Usa ka na mahigala kadakong isyu sa mga Marcos. Wa gyud nila to. Ila ra gyud to mga higalang gi butang mahigala tong ilang amahan. Diha sa ilang panimay kay nagpaabot sila kinsay presidente mo abot na panahon nga unta mahangyo nila nga malubong si Duterte ray nakahimo ana. Straight to the point. Tiya mo na ke kanang unang-una ha siya ra mo nakapalubong ni kanhi presidente Marcos sa libingan ng mga bayani. Unya pagkahuman pag eleksyon iyang gikuha si Sara nga iyang running mate. So kanang isyu may gala sa war on drugs si Duterte dili na isyu. Pagsugod pa insofar as Bongbong Marcos is concerned ha, with due respect sa uban katong suko gyud sa war on drugs. Nga pagsugod pa gyud suko. Ba't kining iya? Karon naman lang ni pasuko-suko. Iya mga higalang gikuha si Sara, gigamit lang niya mga kagalaan nga imong hiya ang himuong running mate. Aron mo daog sa itong 2022 eleksyon. Kay kung murimat siya ni Leni Robredo, pilde siya. Ha? Pagdagan bitaw nila may gila vice president nga nagbangga sa pagka-vice presidente, pilde mas Marcos. So ina na nang na-analyze og maayo nga mokuha ta og makatabang nato pagpo sa rating. Ha? Si Sara gikuha. Karon pagkuhang Sara ron, daog. Pagdaog ron mahigala ang gibaos mga kagalaan. Tanawa ko na, klaro man ang mga tao di man yung gibaos karon si Digong gipada dito sa dahig. Si Sara i-impeach. Nya katong pag-anhi sa Cebu mahigala kabaw mo. Ang mga senador mo nahuna sa di lang kita. Na may mga senador nga di sa Cebu at the time dekin. Dihay mga senador nga sa Cebu City wa sa man dumanhog. Ngano man pagtugpa pa lang da ang Marcos mahigala sa Mactan, ang gigamit ni eroplano ni Marcos ni BBM kadto ni eroplano nga gigamit mahigala pagda ni Presidente Duterte dito sa dahig. Straight to the point. Ata, kano? Ako ipakita sa social media, ha? Kining eroplano, ha? So, ang mga senador nga niya sa Cebu City daan, ayay, nagpahinumdom ang hinuon ni Samot, na hinuon kay hinumdom ang mga tao ni agoy, di ara ang eroplano, ay. Mao kining eroplano, ha? Ay, sa dong, ay, katusang ka BBM dong. Kanay dong. Oh, pag naog niya sa airport, atong pag-appeal niya og rally dito mahigala sa Dumanhog. Ha? Mauning eroplano ha. So ikaw senador ka to na. Gawas nga imbes kay ang mga tao ron presko pa ba sa unahuna. Ha? Moingon mga tao bida traidor ning tawhana. Nga samot pag ka presko kay gipahinumduman mga tao kay pag naog sa eroplano na mao maning eroplanohang gigamit pagdangad to ni Tatay Digong dito sa dahig. Kay kinidi ang eroplanuha, mao gid ning pirming gamiton ni BBM kumulakaw-lakaw siya, ha? So, klarog tataw nga kuan na gyud, no? Ang mga tao di man underestimate. Ni anang pagganha sa Dumanhog, ana din man nga pagpahinomdom. Tanawa ra gud ako ipakita ninyo balik tong pagdanang ni Presidente Duterte names, katong video names. Okay na katong nanaog na si Duterte mahigala dito sa kuan. Gidana dito mahigala sa airport. O, mo ni. O, ito gipasakay sa mahigala sa aeroplano. Mo ni aeroplano, ha? O. Asa man tong kuan. Paminawon ta ko ng audio gamay dong, be. O, mo ni. Saka na si Duterte. Nanghilak ko mga pulis town. Asik ka. Ayaw sa audio do. Mo ni sa eroplano ha. So mo hinumdom ang mga tao nga bisa pagdaghag kwarta sa BBM magbabaham gyud kwarta ni ang uban gani sugod na marangkada na mga kwarta ron daan. Mapanahon na gini nga kuplason talan niya kwarta kay total traidor mo gini sandaan ato sa din traidoron.
Niini karong shadow election. Shadow election between Duterte, man kabantay mo? Duterte Marcos man nun ang dagan. Kabantay mo, inisinggit may kala, BBM, ang uban, Duterte. First time ning election. Nga na, butang mga higala nga doon na ba'y sama og shadow election ba? Ang mga senador, kabantay sila may higala, bida, case of death, kining iyang endorsement, delikado kayo. Ang mga tao ini, medyo suko man gyud, mga sukitig paminaw, suko man gyud. So, with due respect, mahigala adtong uban nga, mo kung giingon na magikunta sa war on drugs, nga kunta gyudaan pa. Pero na may uban mahigala nga dili. Labi na mga higala katutuang naluoy gyud mga kagilaang presidente Duterte nga usa ka presidente ni serbisyo sa nasod. Doon na may mga presidente na priso may higala kato si Irap o kato si Gloria, diri raman gyud mga higala sa Pilipinas. Pero kini inana ba ang gihimo ni BBM? So, umupaduol kang BBM rong panahon na medyo delikado. Straight to the point. Ang question dako, kini mahigala mo trickle down ba ngadto sa local nga mga politicians? Mo trickle down ba kay sa mga senador, mga kaigalaan? Wa naman. Naa naman mga higala para nila. Muna nga kini ni ang pagbutar na to karong Mayo 12 timan ana to. Og kinsay angay nga mga leaders kay do na ta mga higalay atong kaugalingon, no? Nga obligasyon alang sa tong nasod o tinuod ta nagmahal alang sa tong nasod, do na tay obligasyon mahigala nga ato mga higalang ayuhon kini maong botasyon, ayaw mong dawat o dunay kwarta, pero kung nakadawat na mo, hala, dawata, kana ang paon, o ayaw iluwa ka ng taga. Kaya sa ako na yun, kining eleksyon na karon importante nga makapili, tag tinuod nga taong tarong, tinuod nga mo serbisyo sa tunasod, o kana magsugod nato nga doon na tayo obligasyon, kung tinuod tang nagmahal, nina itong nasod, mga kaigalaan. Ang bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay man sa iyo'y ibibigay. Tungkulin kong gagampanan na lagi kang paglingkuran. Ang laya mo'y babantayan, Pilipinas kong hirang. Ang bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay man sa iyo'y ibibigay. Tungkulin kong gagampanan na lagi kang paglingkuran. Ang laya mo'y babantayan, Pilipinas kong hirang. Shadow election kini mahigala between BBM o Duterte. Duha ka presidente, usa ka eroplanong gigamit tanawa ha. Akong gipakita niyo sa social media. Tungkulin kong gagampanan na lagi kang paglingkuran. Ang daya mo'y babantayan, Pilipinas kong hirang. Pilipinas kong hirang. Hustisya, katarungan, radyo nga walay gikahadlukan. RMN. Attorney Rufil Banyok sa Straight to the Point. De kalibreng talakayan, de prinsipyong komentaryo. Attorney Rufil Fernandez Banyok sa Straight to the Point. Straight to the Aron point. mapatas gyud ang tanan mao nga ako mahigalang gihinabi akong gi imbitar sa mga kagalaan karong adlaw sa Cebu City
former Mayor Michael Rama ato siyang tagagpagtagad ron taon. Pas dili pa nasa ta may gala ni Ate Arlene ayon kay dili sa Ate Arlene mo ni dunay programa diri sa ato may gala kanang Sincerely Ate Arlene matagabi ina mga higala og unya kini ni ang duna siya party list mahigala kining swerte party list ato siya pangutan-on sa niini una ta mo proceed mahigala ni Cebu City Mayor Mike Rama ron taon. Okay, unya dugang pa mga issues mga higala. Nastong linya karon si Ate Arlene ayon mga higala ato mahinabi ro nga buntaga live mga kahigalaan to ni sa Mindanao ron nga mga panahon na kay ning campaign period sa mahigala ining iya mga higala nga party list no ato i-check mga higalas no nga linya ron. Lahat ng tanong, straight to the point. Ate Arlene, good morning. Live taron sa DYHP, RMN Cebu, o IFM, o ingaman sa itong mga social media platforms. Good morning, ate. Good morning, attorney. Good morning sa mga suking tigpaminaw sa DYHP Cebu. Kumusta naman kate? Kumusta naman yung mga pagkampanya diha? Marag pagpagaw naman gamay. Paos-paos na gid, attorney. Gabi na gid, murag hataw gid, because halos 24 hours kada adlaw. Pero anad mahinugay ka, kaya sige magka-broadcast po noon. Medyo nagamit gid ato pagka-broadcaster, ani. Pila man ka radio stations kaninang imong nakay imong gi kuan ate kanang imong programa bitaw nga Sincerely Ate Arlene? Pila ka radio stations nga nag-air? 100 ka kapingka stations sa Tibok Visayas and Mindanao. So dako gid ituod no. Okay, so karon ni akay usa ka party list kining swerte party list. Pwede ba may mahibaw unsa man ning swerte party list? Okay, ang kining Swerte Party List, acronym ni siya sa Solo Parent, Working on Economic Rights and Other Trust for Equality, para gidi sa mga single parent, attorney. Okay. So nganong nakahuna-huna man ka nga naa ni ining maong party list o gamo represent nining mga single parent? Isip usa-usab ka single parent, attorney. Nakita gid nako nga sa tibuok gyud Pilipinas wala gyud may barog sa Kongreso para sa mga single parent. Doon natay mga daghang balaod nun, gi-craft, gihimo para sa mga single parent, pero wa gyud siya na implementar. So panahon na gyud nga doon na gyud sektor sama sa single parent nga marepresentahan gyud dito sa ato sa Kongreso. Okay, so nindot ni siya nga kuan no? Inyong imong advokasya sab. Kumusta man imong pagpangampanya ni ining maong advokasya so far unsa may reception sa mga tao labi na sa imong paglibot-libot aron nga mag-campaign nimo ning maong party list? Mas daghang kay nalipay no, daghang kay nalipay nga doon na napakabana para sa mga single parent. Sa tibuok Pilipinas almost 14 million more or less kuwa ko masayop ang single parent, pero kani sila wa gyud na hatagan kaayo og pagtagad. That's why sa atong paglibot-libot suroy kutob sa atong maila-ila nga mga single parent malipay gyud nga makabalo nga dunay magrepresent nila ngadto sa Kongreso. So panalitan mahatagan kag kahigayunan Ate Arlene no? Labi na nga ubay-ubay man sa ning imong pagsuroy-suroy na onya medyo do na puy daghan nga mga single parent bisag sila palandaan medyo og mo krusada mo himo maghiusa mong daan tanan unya ikaduha ang uban pod mo simpatiya pagyud labot ani so og mahatagan kag kahigayunan dito sa Kongreso unsa may imong tagaag prioridad gyud iniglingkod nimo unya dito. Yes, unahon gid ato ang mga balaod nun nga nahimo na para sa mga single parent nga wala gid ma-implementar. So sama na lang sa 1,000 per month nga allocation para sa mga single parent nga hangtod karon wa gid na ma-implementar sa halos tibuok nasod sa Pilipinas. Usa na siya sa mga atong tutukan kana bang mga nahimo na namugna na nga mga balaod pero wala gid siya atiman og napasagdan gid siya, attorney. Okay, sige te, ang imong mensahe na lang te ngadto sa itong mga igsuon nga naminaw karon kay nahibaw ko sa imong program mismo sa Sincerely Ate Arlene na naman na pirmi but dinhi sa akong programa sa Straight to the Point ang imong mensahe sa atong mga kaigsunan ngano nga angay nilang i-shade sa ilang baluta unya kining swerte party list. Yes, para sa mga suking tigpaminaw, ilabi na sa Sincerely Ate Arlene, dito sa DYHP Cebu, o sa tanang mga single parent dinha nga naminaw karon, ko kamo mag-ubanta atong suportahan ang Swerte Party List number 138 ni siya sa balota. Kini na ang panahon nga dunay motingog para sa mga single parent. Manghinaot ko nga unta ato ning mahatagad o pagtagad mabutaran nato para sa mga single parents sa tibuok Pilipinas. Okay ate, salamat guys paghatag og panahon nato diri sa DYHP RMN Cebu og sa IFM.
Wala kay mga pangutana Daghang unless salamat. doon na pa kay dugang pa nga mga impormasyon nga angay mahibaw-an sa katawhan. Wala na, attorney. Daghang kayo salamat sa kahigayunan. Salamat kaayo sa panahon nga imong gihatagan ako dinhi sa imong programa. Thank you very much. Mayong buntag. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Straight to the point. Na ato makauban ron may higala kay para matagaan tog pagtagad sa ato mga higalang mahatagan og oras gyud no si Cebu City Mayor Mike Rama ron mga higala nga niya karon sa atong Sibianan mga kagalaan. Okay, Mayor Mike, good morning. Good morning, RMN. Reaching millions nationwide. DYHP, kasama mo, 6112, Cebu. Senior, Panyero, Ropil, Panyog. Kumusta naman ka? Mo pagpagaw man ka or ba Howdy. mo nang tingog mo daan? Ba makanan ko pagawa, magini kong tingog, pagkataon ko ni mo, kaya kayo. But actually, we're now on our home stretch. Yeah, mao gyud, mao gyud. And we don't talk about any more days. Yeah. We're talking about hours. Correct. Oo, mao gyud. And dili ni basta-basta nga lahi ni nga sa mga kakita meron nga lang ko ni mong former at least lipay na lang ko nga lang ko ni mong mayor. Kaya nga kung termino lagi Oh. June 30 pa kanina itabo ron Guinness Book of Record ni in the history sa Cebu City sa ani hindi na lang pinpoint ni sa isa pero appeal sa ng mga tao nga nagpaindak. Kaya wapas lang magpaindak, acting pa sila karon, di ako, duly elected mayor yun, official. Kaya wala pa lagi penalty. Oo. Kaya asa magkakita, succession can only come when there is final and executory. Di malagi ka. Of course, from the Supreme Court. Wa ka manundog ni Governor Gwen nga wa manaog. And different. Iyan na. Para makatawa lang sa kagamay ba? Ha? Iyan na. Onya, kininang before tabo adto sa unahan, kumusta naman imong kwan? Na, di ba human naman yung meeting ni Abansi? Pero doon na pa mo dugang mga rally mo, doon na mo yung motorcade, mo na ako na dunggan. Karon, abangan ninyo tibok North and South. Karon gapon sa Jerusalem of Politics, karong mga hapon, ang gabi, or maybe magsugod la 5 sa Rama compound. It will be a convergence and kamong mga gingalan ako gatuod mo sa leadership of honesty is still the best policy. Be there. Bahala nag daan na natin mo sina magpusisok basta to amin ito. Kumusta man ibig nganli ko balik ni imong slate be para nga ma-appeal po sa natong campaign karon be. Salamat kayo. Simple naman yun na South Aba Perez, North ABMLR BHW. Ano imo kay doon na ni mga Yan kwan ang nimo? acronym. Acronym. Sa ibabaw, kung istorya ka og South, ngalan ako na og kaning HRR, Human Resource Reform. Alin na ba sa kasas North, HRO, Human Resource Office. So, alita sa obos kay, alita sa mga konsihal. Okay. Sugod lang ta sa North. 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 AB, mamana siya. Kanang AB, muna si Agipo. Mayan, konsyal na sa hipodromo, Rayna na sa mga LGBT. Ang B, Rayna na sa mga vendors, traders, konsyal na sa Barangay Ermita, Maria Pino Buanghog. Naog da hari sa kulon sa mga vendorsan muna si Kapitan Rex Sidol, Rex Milan. Sunod kay Emil Arman
kung healthy ka, happy siya. Mo ng kapitan sa Kambinoko, tinumdumi ha, mga barangay, predominantly ni siya ng mga councilors. Mo na si Kapitan Rex Milan. Mo na Ray Lauron. Mo ng kapitan sa Kambinoko. Fresh na fresh. Si chairman ni Anto sa Sangguniang Kabataan, konsyal na sa syudad, North and South. But running in North now, si Jessica Resh. Okay. So, ari na ta sa gingalan to BHW. Kung mangita kag bituon, the only thing, titing biton, konsyal sa da, number 1 manggali na sa barangay Lahog. About kay pagkalapad sa iyang agtang, pero pagkabusok sa iyang dughan, way lain, nagtanaw sa pamilya, mao na si Ernest Herrera. The big man with the big heart. The kanang newly discovered enjoyable dancer. Especially budot and sa nang usa kanang ingon ana si Noel CPA Wenceslao. Okay. South. Arita sa South. Letter A. Kapitan sa dulo pati ba? Iyaan sa konsiho muna si Novi nga mo Abilia Cabatino. Ang B. Y. Payman. Kapitan na sa buhisan. Outstanding barangay captain Jim Rimar Barite. Arita sa muna siyang Aba Perez. Joy in Life. CPA, lawyer, di madlock. Very clear on her advocacy of good governance. Corruption, she abhors. And that is Joy, attorney, CPA, Piskera. Letter E, run. Another 30 years. Kikan pa SK. Achiever. Muna si Hari Iran. Now, arita sa kay kuan man kaning Perez, letter R, away daping abogado, RBTA, gingalan na itong principal or head sa iyang law firm, akong anak, si Attorney Mikel Rama. So another E, away daping kapon, taga-DYHP na. Ginhawa Delpin, walain, may asimpa. Francis Ispares. Akan na magkuyaw. Wala sa letter E. Unya, ang amahan sa Sumay, kalimtanan na nato, muna si Philip Sapra. Sa Kalasan, nag-abot mo sa patong ingon ako, North and South, Vice Mayor, hotshot, graduate na, ilan lang bugal-bugal lang, basketball bawaan, takala mo na. Hindi na mao. Nahimo na ng countless times acting vice mayor, countless time acting mayor. Graduate na sa college. Mao na si Don Hontiveros. Sagdilan sa ng mayor. Ang importante, ang sa North, I remember, ABC ka na. Barangay captain na kasambagan. An entrepreneur. O ilain. Prangkapa Ong pa. Franklin Ong, manager. Dere sa South, akong magyapon, very clear, dili traidor ha, dili traidor nga vice mayor. O ilain, Don Hontiveros. Akong pagumangkon, outstanding, dili kay standing out, outstanding sa Kongreso, multi-awarded congressman in the whole country. Walain. Also, entrepreneur, Ido Rama. Mao na siya tinibukan na Partido Barog, Bagong Sugbo, Team Rama.
Partido Barog Bagong Sugbo. Pero ang connect ninyo sa PDP, di ba ikaw man maoy Vice President sa PDP laban? We are very well correct in that statement. Okay. So unsa man ang inyong pag-file, ang inyong partido is Barog kini inyo partido. Oh. Ang kaniyang grupo, ngalan mo, si Digong knows about it. The hierarchy of PDP, which is PDP Laban, now emphasize na PDP. At lang, Pilipinas, Duterte pa rin. Karon, nag-istorya ka o tinibukan, saksak sinagol ni, Smugasburg, pinakbit, minudo, chapsoy. Kung napamagilain, mo ni amo arong grupo. Nga naman, ako nagayingi, wa na ang tuwan na ang party list. Wa na may party list. Wala. Party list na may party list. Ingon ta po nga, naipilakabok diya, lakas. Nasa LDP. Nasa Partido Federal ng Pilipinas. Kung naasay opat kabuok, barog yun. Barog. Kaya ako, di man mahimog ang akong kuna na pwede naman makaiso na ang Partido Barog. So, mo na sa pero I am focusing campaigning for especially black voting yun, no? For the mga kandidato ni Digong. In the same manner, agreed by the parties, nasa may mga kandidato na agree nila. Muna sila nga. That's where we are now. Okay, so medyo ang simpatiya sa mga tao bisan mo adto ka sa field karon medyo nakapabor-pabor gamay kay ni aman ang mga tao nga kanana ang simpatiya ni Duterte. In fact si Sara mo ay pinakataas karon og trust and approval rating no sa tanan nga mga officials gobyerno no. So makatabang-tabang ni labi na ikaw nga gianhig kang VP Sara nya tabangan ka sa pag handshaking. Unsa may tan-aw nimo? Kaduha. Wa dyan na mausab in all our many rallies. Inig-ingon ako, Marcos, wa may isang kamot. Ingon ako, Duterte, isa na. Then the chanting start. Duterte, Duterte. It cannot be overemphasized. Yung namingon sila, kisaning country? Pataka mo da. We will be coming out mga kaubanan. Ilan na rin kiklaim sila na daog sa inyong survey. Kami sa among survey. Di lang survey. Ground level, showing of enthusiasm, feeling of euphoria, clear ba kayo na? So na ako kang pamahayag ni ron kay dunay survey nga ni gawas nga sa maong survey dili man ikaw man daog sa maong survey. Kapila naman na. Yan, pag kumanda ako mo daog. Okay lang kung mapildi ko survey. Basta iniguman ako daog. Nakaminta ng hurot sila. Parot sila. Okay lang iwan na. Kay total sa inyong survey, sad? Of course. Okay, so sa inyong survey, ikaw sa daog dito? Nya, usaha ba kayo nakalimot ko na. Nga, kuha ba na, Aba Perez, Tatak Alcoseba, Ramon Alcoseba. Mo nang Aba. Katusa, katulad mo A, niya B, usa ka A, entrepreneur sana. Okay. Anak na ni Yayoy Alcoseba. Now, medyo ang simpatiya sa mga tao naaman sa mga Duterte ron, di man ito na ma-deny, no? In fact, ang ubang mga politiko mo hinahinay sa dili isa mo atake pon Duterte. In fact, sa mga senador gyud nga katong naa sa top 12 nga katong kwan, ningkamot sila nga di sa ka atake astute politicians karon dili gi ka mangikamot ka og blend ka gamay nga di gi ka mo atake kay medyo maalkansi mo, no? Kana reality ha. Well, talking of real talk ba lang. Pero ang problema ron sa PDP Laban, di ba naglisod og budget ang PDP Laban basin og kumusta man ang mga watchers kompleto ba? O watchers ang PDP? Naaman mi. Bo kami, ako. Put all together, we will have a watchers. We will have. Because ang amag, makalimtan ko sa
grupo ni Ong, makalimtas sa grupo ni Edo. Nasa ko akong kaugalingon, which is Partido Barog. Okay. But So, ang PDP laban, wala say watchers nga all the way Nasaan? down to that one? Naasad ang panding lang. O, lagi. Ang panding lang. Mura gina ang Kaya lisod man ang watcher ito og ato lang pa, bawon ng munggos-munggos. medyo. klaro na nadaan ni Digong. Oo. Nangapil mangali mo, klaro kay Digong na. Ang partido walay kwarta. Ako ni Sod sa politika, ni Lansar, giduso sa katawan. Ang akong giapas, ang katawhan, gikapoy na sa tinunto, sa drugas, sa krimen, sa korupsyon, ug daghan pa kaayo nga mga ngalan na fundamental issues. Kinahanglan mo kung nagkwarta kung ang imo ng kaugalingon kinabag-an nga mga kabus mag-unsa man ang ayuda nya tulo ka tuig agwanta. Ang atong concern, panalitan kung ang mga tao mauni ang ilang baruganan, pero basin og dunay mga problema dito sa ubos. Kung walay watcher, murag medyo dili makita. Sa tinuoray sa kadugayan ako, I've been also a NAMFREL in 1970s. The best watcher is the teacher. The best watcher is kanang board of election officer. Naman sila ito, sila magtanaw ba? Inya Ang kanina problema mga ani, na. ang problema ani kung mabisi ning EB, mabisi sa EB, simbak ko ba og dunay mga ibutanta ha? Sa una kontrasinyas manggod. Wala na. Wa na may kontrasinyas, Wala siling na. naman. Wala na. Now, og pinalitay og boto Ana, dito na barangay. o sa barangay, Okay. unya pag confirm nga na palit kas boto, og dunay Wala na nasan. Dili na basta-basta na. Kay kung ang tanan ang tanan vigilant. Alam, ang tanan ilabang tagamtam ba ang mga saad nga wa matuman. Ang tanan nakita nilang para paburot na sa bulsa dawatan na. Okay, Ayaw may lang. problema sa Cebu City kung batira. Kung dito tag-watcher Cebu City sa inyong partido. Dito sa mga probinsya, PDP laban, wala. Dili sa na maoras ang inana. Kaya na may NAMFREL. Oo. Na may simple for that matter. Muna usahay ko, hadlok ta. But on my experience, tanang lugar sa Tibok, Pilipinas, na simbahan. Kung sa mga simbahan ay inag-abot sa panahon sa eleksyon, ito na sa pangaji. Membro na sila, apel na sila sa kanang komposisyon. And they can even have like simple copy of the election return. Mo gina pinaka-importante. Pero kung nangaguba na ang moral standing, apel, POs and NGOs, wala na. Surrender ta na dong. Namasod na dito sa ang moral fiber, apel ng simbahan, wala na. Manayong ko, based on my 30, di lang 30, because ang Ramagod, 109 years. Ang akong involvement, Panyero, at the age of 9 years old pa. In 1960s pa ko, kita na ko unsay politikan ng kalihukan. But imo bang ang kunon nga sa mga nanglabay politika, bisag karon midterm election, pero dunay kalainan yun. As compared, lahi gyud kayo, no? Lahi, pero Ang environment, karon lahi. Kalagong ako isa, gisuspend ko. Now, sa makakita, ako ang elected mayor, di ko kasod, masod ko, gilakan ko, ninao ko, giklaman ko. Ipauli pang sakyanan. Paghuman, ila panggan akong elevator, sakal ako sa babaw, ila panggi kandaduhan ang 8 and 9. Tinunto na dili ni mao. Pero sige na lang, karong adlaw, ambot ganong timing man Mm. Happy anniversary sa akong suspension.
Mhm. 6 months na. Mm. 9 months, mga anak na. Karon 1 year na. Imagine 1 year na. Wa ko kabalik. Mo na paminaw gyud mo. Reaching millions nationwide. I am the epitome of kanagingan na to paubos. Mm. I am a testament of, or a living testament nga perte gina kong utong lang. Ayaw lang, maningin akong utong lang. Ayaw lang kalagom. Mm. Aron di ka malubong. Sige lang, kaya utong lang naman po Francis Pares nga, ginhawa lang. Okay, standby sa mahigala to. Padayon na itong interview ni Mayor Mike Rama. May asim pa. Oh, may asim pa. Standby may gala. Daghantag mga issues katong hatagag pagtagad. Pero atong tagag pagtagad ron to. Standby sa hamang inabuhi sa migamay at sa ipadangat ang pipila ka mga pahinumdom. Straight to the point. Okay, ato balikan may gala si Cebu City Mayor Mike Rama kay kining iyang kinabuhi is politika kung atong mabantayan. Mura ni roller coaster, no? Naasa sa taas, down na sa na, pero kabalik sa taas. Down na sa na, balik na po sa taas. Kinini ang sa imong kinabuhi Mayor Mike's politika nga murag roller coaster giunsa man nimo asa man kag energy nga kumbatim gyapon ka karon sa atong pagkatuban madasigon man kay gyapon ka Mayor Mike. I belong to an achiever, the Rama family or Rama Limchu. Our origin is Don Vicente Rama, 1916, the father of Cebu City. Mm. In Rama compound that I have stayed, and in fact, more than about 50 years. Kinaon diha ang istorya panerbisyo. Mm. Dili korupsyon. Poros lang serbisyo, trabaho, ug dili apilan og negosyo ang pwesto. Therefore, kana mao ang pundasyon namo nga mga Rama. Labi na gyud nako Mm. kay na may Saita Lopez Mm. kung mama ng espirituhanon. Mm. Wala may mawa sa passing nga kining tanan na may biblical ani. Mm. Ang amag kanang inigkahuman ikaksuli mo ang pagsalig sa Ginoo Mm. di siya arong di mga mga hadlok ang mga yawa. Mm. Ya, kabot sa panahon di man mahimo kung daghan na kayong righteous men Mm. fighting against evil, then righteous men triumph. Mm. So, imo nagbutangan og kahuyang, kalagot, kaguol. So, sa may tabo, kung dili kita, kinsa man. Mm. Kung dili karon kanus aman. Mm. Mana ay kay buong nako, nga, inig-abot ako diri, you have to live with a smile. Mm. Inig-uliro nako, my everything, eternal and forever, is my family. Mm. Samot na ka murag kag kuan karon nga lahi ning politiko ha karon pero nig uli nimo na magkailangga malo so murag lahi ning Sa balay na mo, karon. Kaya na may mga aluginsan nga mga bata ba, Oh. nga kading duwa, nasimpag o nga, anak sa ako ang kaning sister-in-law, Mm. added up, kung sa kuwan pa na, it adds up kaning motivation nimo kay makita nimo mga bata man. Mao gyud no. Pero natas sa mga issues karong buntag o gahapon ba ni o kini karon gawas ni mga issues og mga kuan. Ako naging kapangutan-on ani kay nagawas sa social media o sa kuan no. Doon na kay mga gipakatap nga mga streamers or mga posters or mga tarpaulins nga nagkuyog mong Bishop Palma. Apan matud pa sa itong nahibaw ang report nga gipatangtang ning Bishop Palma kay di sa gusto nga mabasa siya o dunay makapasangil niya nga nasa gi-endorse nga kandidato. Unsa imong take ana? Dito mo conclude di lang. Dita. Nya di sa kumusulti unsay di na ikuha ang piktura. Kailangan ang piktura. Okay.
O niya, ang pagkinuptamlay na mo, makita man na mo. Nga dili na kinuptamlay nga kanang ordinary nga kanang kortisikol. Ano lang tarapita diha kay may istorya ko tag ato nang apilang istorya ha. Mura naman og may istorya tag pagguba or pag-argue. I don't want to dwell on that because daghan pa kayong more issues. Most issues. Ilang taon ipatangtang kay ang kapabutang tingali ana or ang nagtrabaho sa dana luoy sa ta. Pero ko na picture paninguha giton na picture with giisa ni Digong, giisa ni Sara, man lang na makita sila nga ang kamot ni Mike Rama o ang kamot ni Archibisa Palma pwede yung pasabot dili may kaaway ni Archibisa Palma. Retired na siya pero dili tired. Nya, salamat ko. Mga tingali, gibutang niya, salamat Archibisa Palma. Ang mga maingon nga, Archibisa Palma support, waman diha. Salamat yun na, puro na pasalamat. Unsa man yung mga supporters na nimo ni nagbutang ana? Di na lang tami istorya kay, mutalan niya na ako, kisa na supportier. Ay na lang, mauman na ng eleksyon. Ay lang nila kuha. Ay lang. Pero ikuha ang ginila, parego sa mga hurot. Inador, hapit na maparot. Ang akong tarpulin. Tang-tang diri, tang-tang dito, pero okay rin ako na. Bisag wala ko tarpulin. Wala ni may tarpulin. Basta lang tumoy sa ballpen. Tuwa dito ang Partido Barog. Basi ba o sa part ni Bisa Palma nga di sa gusto lang nga kanang tingali ba ha, na kamuntanan pulos mo pinangga ni Bisa Palma ibutan ta lang di lang ko mapakita ninyo nga kanana. So wa ba kay plano mahimo nang kaglaing tarpulin nga kanang ikaw ra or imong Katagan ako tarpulin oy. Oo. Ako ko problema lang tarpulin. Oh. Bato na magalinag. Akong tanaw nga tarpulin, t-shirt, mga kandidato. Ay sus. Bato na naman doon gagabol. Sa mga kandidato, tanang ipang-ipon ni mo mga t-shirt, nga tarpulin sa tinubukan. Talawa ng mga tarpulin. Kumana, di ba mo na puyanan sa mga manok. Pero speakers bahin, wa pa ko ikakadungog ani nga kuan hinoon, pero ako lang ipa-confirm nimo on sa bani. Ang Iglesia ni Cristo ni endorse na ikaw ko nag-endorse or dili? Dili sa ko manginambog kay I would rather leave it to them. Okay. I would rather leave it to them. That is my respect to the hierarchy sa lokal, and that's my respect sa national. Ka-Eddie o ka-Urge. So, dili ta mangangkon kung ang ato madunggan istorya bisag mismo nakadungog ta itawgan ta lawyer man ko. The proof of the pudding is announcement and the real evidence is also printing, television and broadcast by the institution Iglesia ni Cristo. Salamat o salamat. Kung ako man yun, salamat. Pero kasagaran naman paggawasan sa ilang suportaran mga Sabado siguro 2 days before the election or karon gawas na. Looking at daghan mo kong kandidato. Daghan kandidato niya, daghan sa kayong senador. Plus, napa si Marcolita. Si Marcolita, Iglesia ni Cristo man na. So, there's a reason why sa akong gitanaw, it has to be. Okay. Kining imong poster mo gud nga with Bishop Palma mo gigitripan ron Mayor Mike. Ano? Oh. Tanan akong poster, tipan. Hawa na gud. Basta kasing-kasing. Ito dito naka-print. Partido Barog, bagong Subo. Pero kinsa mang idea na? Sa idea nimo or sa imong campaign manager nga magtapan ng Bishop Palma katong picture gi ipagawas? Hindi lang ko musulti karon. Pagumana. Okay. So arita sa dugang pa mga issues mga sukintig paminaw, gamay lang kay dunay dugang ta mga pangutana, labi na kining sa CCMC kay matod pa na mismanage man kuno ning CCMC matod pa.
Ako pa-explain nimo na ha. Og ingasab kini traffic nato og uban pa. Karon lang totoo daman lamang sa pila ka mga pahinumdom. Standby. Straight to the Now, point. atong balikan si Mayor Mike Rama mahigala pero nindot yung advertisement Mayor Mike Rama da kisa may kuan adto atong utok adto nga kuan ikaw nagpahimo adto or na kay mga tao dito nga mao'y nag-conceptualize atong mga ads. Since 1992, Mm. I always have a direct hand Mm. sa tanan ko mga jingles. Oh. Yan, namatay naman ako ang composer, director, scriptwriter, Mm. 50 years of friendship, si Monsignor Villanueva. Bilan ba? Oh. Good enough nga ang mga sakdap, ng mga original, pero wala na sad, except si Isagani, Mm. muna na nahibilin, together with my staff, si Serwin Ibiota, Mm. apil na karon si Vilma Andalis. Mura man tog Mike Mike 1992 na. Mura man og kuan kanang Ice Ice Baby. Ang gisudlan dayon sa Celos. Oo. Anya na siya ingala na to og pila ka seconders Mm. naasan para sa kanang rekorida, Mm. nasa na siya para sa magrally-rally Mm. north o sa south. Oh. I really put my time, and it did not just a quick thing. Mm. It went into a process. Mm. Naluto, malang to siya naluto. Okay, balik ta mga higalas do mga issues. Nining 80 ka mga barangay Mayor Mike. Hibaw man ko nga dunay kay mga leaders dito kay dugay gyud kang mayor, dugay kas politika, daghang kag mga kuan na dito. Pero pila man gyud ka mga kapitan ng imo karon? Di ko mangangkon kay sila na naman daog survey. Oh. Samot sa daog. Mm. So, basta nga at tungod lagi sa akong naagian pagkalako na akong swerte namong swerte pagkatoy-toy na dakong baka ka na mudaog magyud ko Mm. ug makalingkod jud ko ang napildi katawanon sa dada oy. Mm. So kining tanan salamat ko sa DYHP kasama mo. Mm. Ayaw to ninyo ibalik-balik nga di ko kalingkod. Mm. Kalingkod ko, karon kalingkod mga ko. Ay paghuman ay nantong siya na narabi mi party list. Mm. Kuan lang nga barog og mo basta kaya mo yung kutag letter ti party list man na. Mm. Ah, Pag yung nahabilin dito sa ubos. hot doon na. Hot doon yun na. So kan imo hilom lang ta. Ato lang makita as Lunes pohon. Nagyon. Wapa ni undang. Kung sa Tagalog pa ni, walang tulugan. Mm. Kono, ito yung mga ads oh. Of course. Ayun, Ay, numero ay, 4. Oh, Mike Rama, ana ha. Now, og tagaan ka kahigayunan nga mabalik diha sa mandato fresh mandate from May 12. Ang problema na to kining traffic, unsaon ta man ni pagsulbad ning traffic. Unsa man ning BRT nga nasugdan man giingon man tong BBM unta primero nga within this year ana niabot ni BBM wa pa man gihapon in town realize kining moong proyekto. Basta dagang kay manghilabot, makasapot. Mm. Pero tanan mag-abot, na makabot. Mm. Mo na siya. Kaduha, hindi ko man ni salamat sa ko nga ang nipuli ni Bautista ako ganang higala kayo Mm. muna ang very successful COVID na na kanang kanang action man Mm. ni kato sa head di bukan mala si Vincent Dizon Mm. muna karong ang DOTR niya material expertise na Mm. ang grispo pa na ni Adto na karon abot pa ka Duterte naabot So pa nasugdan naman ng BRT og tagaan ka kahigayunan. Tiwason Tiwason na gini. i-refine lang Okay. i-refine lang Tiwason i-refine unya sugdan sa ang problema magkaroon god naanay kwarta ng mga face ba Oo. wa pa'y
I wish makahatag og kwenta si Secretary Dizon kay nangawa laging when I was discussing asan man pander sa kaya sa man itong panggobyerno huwag mo sukuloy mangintag kontrata ipausap bagong administrasyon undangon niya musod kauban sa groundbreaking bagaman tangtangon may manlaki oy may manlaki Usa gitabuan ni Mayor Mike. Kauban sa groundbreaking murag matagaan ko nimog idea ana nga. Kauban man ka sa groundbreaking siguro ato. Si BBM ikaw si Gwen Kuyog. of course Okay, nagunit-gunit mo pala ana of course Unya napapicture-picture pa mo? si matay labot ng gobernador ato wala naabot na siya dito sa area sa groundbreaking wala ang mga istorya sa preparasyon walay labot ang gobernador. Okay. Ambot ganun naabot sa groundbreaking. Ano mapilman siya? Ang BRT syudad man. Siya probinsya man. What role was he performing? Wala tinuray pa. Ya pagkahuman, sulti pa. Diskurso pa. Okay. Pagkahuman diya, nagpatangtang pa. Unsa man na. Munang patag-ala ang gwapa na kong gobernador. Pambari 4. Kay sayo na tanan. Dili mo na lisod ba? Ang kanamingog basta lang makasapot yung daghang manghilabot. Pero kung balik ka sa original unta, bulakaw ko na. Bulakaw ko na. Yeah, Bulakaw to Talamban. Yes. So, abot lang ang administrasyon. Dili na nagsugod sa IT Park, sa SRP. Padong sa IT wala Park. pa. Diyan na nagsugod sa kanang terminal. Padong sa mang giserbisyuhan ang gobernador. Usam na pag di mano ang giserbisyuhan at akibang pribado. Kaya balo moabot na dito sa Ayala o patigong na sa Banila Talamban nakalimtan ang original di ko musugot ana even akong predecessor di na ko ma-mention kay kaatbang manggod sa akong vice mayor. I will definitely once everything settles look an ilan naman ang gikomit na ilag yung ibalik dito gikan sa Bulakaw. Okay. Kining pagkatangtang ining sa atubangan sa Kapitulyo nga station sa BRT, dako na magay gasto na. Unya gipatangtang sa diha natukod na. Kini ang usik ang kwartas gobyerno Mayor Mike. Kay kanos aman ang gobyerno wa mag-usik-usik. Kay kining ko na ba? May to pagsugod og or baka mingon si Gobernador Gwen nga unsa ta mo kay bawo nga mo na inyong plano di ay. Di lang ta pabalik dito kay mapildihan naman na siya ni Pam. Kay kini magong istasyon na ba kana bang makainko mismo gani ako og panalitan kanang BRT. Kuan ba pero nasugdan na magod. So nya nabutang nang kuan niya pagsugod pa lang tada na protesta na may nagbutang-butang o mga patungtukod o makasalipod sa Kapitolyo mangita na taglain na lang nga station daan. Wala gini. Kay kuno sa mahinayak na ba nya man gipatangtang. Ibalo ka dito sa Australia, Melbourne. Ang mga station dito abot na nimo to ana left and right are all with heritage value. Pero ang station nito wala mo compete sa aesthetic value sa mga dagko kaayo nga inig humani mong naong laka tuwala ka nito museum. Inig naong nimo City Hall na. Inig naong nimo opera area na. Broadway area na. Ya mga building ana. Wow! So nice because they are all of heritage value. Now, di na sa kumusulti karon kay basinyag kanang ma-preempt na to
Nga ilang nasundon ba? Kaya kung daghan mga tao nga nausikan yun, Mayor Mike, nga kanabang nahitabo ba nga, may tapagsugod pa lang, klaro naman kayo na magtukod og BRT station din ha, may tapagsugod pa lang, ay lang magdayon din ha, kay makasalipod sa Kapitol. Oo, unta na. Oh. Ma-audio na. Nga ko pa sa ginli. Ana. Oh. Kaya nawa man ko, ang Nipuli, 2016, 3 years ko na, magaman, lain na sa mayor, vice mayor man ko, magaman, diya sa tsak, wala man lagi discuss. Nga naman, because there was no reason, parehara na sa ako ang gibabagan pag-ayo, lipay kay ko, ng Freedom Park, nga nabalik. Oh. Maulang tagang kay istorya. Ano Muna magunin siya kanang depende sa kahawd sa tao ba? Kang tanga niya, ana. Way nakakuan niya, nakahangyo na lang unta sa city ba nga. Ato istoryahan, ato ning usbon lang siguro ang design, pali makasalipod sa Kapitolyo, mo man ka na imong Maobitang ako lang isang gikiha Oh. to give emphasis. Pero sa may naporma, dismiss man sad. Kung sa mana, na problema. Inoon karon ambot kasi na nakiya niya na suspended man na siya. Lahi na noon. Ang imong kaso wa magsilbi. Pero itong kaso sa usa ka rider mo'y nakapasuspenso. Lamang yun na Oh. ang makapuling ang gamay. Ang makapildi ang gamay. David and Goliath. Moro siya. Ayaw gimog kanabang take for granted sa mga gagmay. Kay mo dako malatag ipunon. Pero gipasangin lang si Martires nga tungod kay Duterte Apuente. Mo nang gisuspenso siya. Unsa imong take ana? Ayaw sa mong sige sangil. Kay kontra sa mo ana, sa may baot. Ako dahil San Beda man ko. Martires San Beda na. Hindi na namin istorya napita niya. Ang importante karon move forward lang ta. Wala na sa katuig ni mapuyo ng Kapitolyo. Mauman man yung termino, pildihon man siya. Okay, standby ha. Atong balikan, mahigala si Mayor Mike Rama. Standby, human lamang sa pipila ka pahinomdom. Straight to the Atong point. balikan, mahigala Cebu City, Mayor Mike Rama. Ang atong hinabi karon nga buntaga. Mayor Mike, back to you, Mayor Mike. Yes, sir. Okay, so kinini ang pag-meeting kuno ining BRT, represented man kuno ang Kapitolyo ani. So nahibaw sila, doon na nagsulti nako nga usa sa di lang ako i-mention nga pag-meeting nito na may representative ang Kapitolyo. So nahibaw sila asa dapit ang mga BRT stations. Wa man sila mo babag, so okay lang. Nganong gipatangtang man? I don't think appeal sila to start with. Oo. I do not know because when my predecessor, kaya ako manggoy ni fight so hard during the time of President Noynoy Aquino. Because ang priority ni Noynoy was MRT, LRT. Di lagi na magsilbi ng MRT, LRT. Why? Because we are a heritage city. Number 2, kita kato, napala sa ubos gali ang kanang structure, how much more kung imong ipaagi at tubangan sa Kapitolyo Kung LRT sa na ipaagi nimo sa Santo Niño musod sa mga gingalan na tuog historical like Plaza Independencia. I mean, I was really standing ayaw, Mr. President, ayaw ng MRT LRT kay estudyante mo ko San Beda. Swerte lang siya nga pag-abot niya naliko na ang LRT padong Ligarda. Kung di diretso pang LRT diretso sa Malacanang. Yung GP Laurel muso dito padong na sa Nagtahan. Hindi mo kung mag-brief siya matligo, kitaan siya. So bisag samot na kung LRT ug BRT na gani ni samot na LRT ipapingis sa Kapitolyo dili pagi on sa Kapitolyo para dili matangtang. Ang ending sa nimo na asan ba yun? Sa gawa sa imong kiha, Mayor Mike, ano niya mahangyo ka ng uban na mga hangyo lang di madaog kiyas Governor Gwen. Hangyo lang ayaw taon na agob kay nagahiman. Nagahimang Oo. Nagahigoy. Ang gawas maniyahang kanabang I don't know, di ko gustong
Hindi man na siya katbang na ko. Bangal na spam. Kaya mo man na akong kandidata. Gwapa. Okay. So arita sa atong gawas ining BRT unsa pa may pamaagi na to kay ang kini mga Toyota no, mga Ford. Traffic. Perting naghan na masakyanan kada tuig baligya ang atong kalsada wa man gyud dako. So medyo mura nagparking lot ang atong mga kalsada. Sodyo nasyonal. Mapita na sa mga congressman. Gusto mga congressman sa apel na sila. They should legislate laws to limit importations. Number 2, ang local government mag-integrate ra gud. Ino naman na lagi na may panahon pa naman ni Abitis apel sila si Governor Gwen atong MCDCP, Metro Cebu Development Coordinating Development Council. Dahil man to ang problema dito, kanang tidid to traffic. Di kung mag-integrated, klaro ni mo ang katunging circumferential, mass transport system, integrated traffic system, widening of the road, opening of the road, flare, tunnel, butangan ni mga ladder system, munang gingalan na itong monorail, apel pang cable, apel pang mga building, mga building, i-connect na ni mga parking building below ba. So, this all will be idea sa nigi hatag ni Atty. Jocelyn Pisquera. So, mag-travel ka na lang from one building to the other. Di na kailangan kang magawas kung siya add up the volume. At the same time, dagang kayo na siya nga mga intervention niya nga ang minaka-importante yun kay balikon maging ako sa Coco and give him the whole empowerment. Ano bang right person to the right position. Kini bang sabi RT nga inana makasalipod sa mga heritage og balta nagkatong LRT unta to nya ato lang ipakon pa sa Manila ba nga atong ipa-dive o atong ipa-agi og tunnel kung aron nga dili masalipdan ng mga heritage niya. Actually, may konsaka an hour ago na itabo at Manila. Nagkan magayong mga igo-guana. Igon sa ka sa archaeological that you're digging on holy ground. Igon ka na. Ito, kag di ka igon. Katugaling pag sold sa Plaza Independencia. Pagkad ako, istorya na because the archaeologists really were not in favor that there will be unearthing because that's more or less long been there, and therefore the value of heritage should not just be taken for granted. So ang pinaka-importante sa Cebu City is really heart ko ng Cebu City sa tibuok island of Cebu. Na ana dia center pagali. So preserved heritage. Number 2, you talk about traffic. Nagyan naman na mga engineering has to be department. Una-una mga kog di lang usa ka department. I-appeal pa ng engineering. So kinahanglan gyud kining sa pagsulbad sa traffic mo appeal gyud ang national di gyud pwede Dili pwede. Hey, number 1, tagiyares dan. National man. Kadua, ang bikas nga mga LGUs. Ang ampalo, paron na lang ni mo gikan talisay, padong Mandawi, moagi man Cebu City. Mo na nga, the so-called integration, coordination, collaboration should be a part of it. Haron, we enjoy, the heritage of one Cebu Island. Dili one Cebu, one Cebu Island. Okay. Kini ni ang kumusta man Mayor? Ikaw may nahibaw gyud kay dugay man kan glingko diha nga mayor o nya human nawa ka nya kanon kan. Kumusta sa may financial state gyud sa tong syudad? I've been out 1 year na. Pagbiya nimo. Sus, mabitang na di ka nga. Magaling na bayaran ako ang utang. Wala may utang sila Sugbo. Pero nahurot masad ang 18 bilyones in the guise of COVID. Tami on the interest was able to tap sa iyang singala kanang mayorship.
Oh. Kamatay na mga sila Bilya, Mm. horot plus budget pag yun atong 3 years niya or 2 years niya or 1 niya. Kaya nga tungkol, atong giklaro ng financial state sa city, kay kinahanglan ta og leader nga mantigo nga mo da sa atong syudad, nya dili mahurot atong kwarta. Basta di ka mangawat. Mm. Mangawat yung utok ni mahurot yun na. Mm. Nindot ang imong relationship with the private sector, PPP, kada-kada kong PPP, Mm. na makaingon ta, mabot man kita sa CCM siya ni ba? Oh, abot kita ron. Abot kita ron. Kaya ang amang gikan sa Mandawi, abot kita sa Sugbo, Oo. abot kita konsolasyon. Ani, wag na problema yun. Kay pagbiya gud ni Tomas, ha? Sa as mayor sa Cebu City, dakong kwarta ang gibilin. Ila. Mga more or less mga 16 billion Kaysa may kaysa ka-generate sa 16 billion. diha sa SRP. Kaysa ka-generate na. Ako. Unya mo to na bayaran. Oh. Ayaw siya panghambuga kay niabot ng 18 billion. Oh. Kaysa may ka-generate na ng 18 billion, siya diloy. Pero ang akong punto ba nga kining tungod ning SRP nya, okay, abutan ta sa imo pero nahulot mo kining kwarta. Unsa Dili man? man. Di man ako yung hulot. Oh. Alam ba, ang amag atong pukawon to na naman to sa lugar na si ang pasangilan na to COVID. Ang problema during the COVID, overpriced. So kadtong halin sa SRP nahulot na gito. Horot. Ang nakahulot ato dili ikaw. Ang ano ako mataon. Maita ng kalagya. Perte magay na kong panabaho karon makakuha ta ng 18 billion. Hindi na lang ang istorya. Dili ako. Mm. Kay bisag vice mayor ko during the time, Mm. I was very clear. We wrote a letter to the mayor. Mm. Every time we approve, 1 billion pinato during to address COVID, apingit ang ninyo. Gani si Philip Sapra, he was designated to be the liaison officer of the council to see to it that the money approved by the council dili taon maitsapwera or anywhere asa mapadong. Kay mo na nahitabo ba nga dakong kwarta sa Cebu City nya nawagtang mahinuon tungod sa COVID. Ayoko pangutan na taon, kaya dili ako mayor adto. Well, ato pasabot ani nga doon gyud mga tinuod na nagiingon ni kuan ni kisab ning konsehal day. Ninya mabatid niya. Doon naman kuno nga ungo sa City Hall. Hindi sa ko apila ng ungo. Oh. Wa kay apil sa ungo. Waloy. Oh, pero doon ako ni mga ungo gyud. Hindi sa kumusultihan na. Kay tao man ta. Oh. Okay, arita CCMC be. Kay kining CCMC doon ay nakasulti nga ngano man akong giingon. CCMC atong tagag priority ni kay para ni sa mga tao health ni ang issue ani. Sa ubang mga nasod adto ka sa ubang mga nasod Australia, Canada, US, dakong prioridad nila ang health. So atong hisgutan kining CCMC nganong dosi naman ay katuig Mayor Mike. Wa pa man mahuman. Alay ko pa sa ginli. Pasang nakalimot mo tulo ka tuig ko. Diha. Kasi mayor, akong predecessor. Mm. Ha, numaya. Pagkauman, Di ko masangil ako lang pangutan dili mo na ako gini-explain because paguman, gusto ko mabalik. Mm. Di mo ko kadagan. Di magbisi mayor na lang ko. Mm. Kaysa man na mayor, ganapil di masad akong predecessor. Mm. Pero namatay naman sa to. Mm. Muna nga, babalik ka ko. Ay lang kung sige, istorya nga, ang kwarta ay ato sa City Hall, kawato na, Mm. isupi na. Kadagan akong project niya, Panyero, nga, atubangan sa City Hall. Di ba na, City Hall, sa Sugbo. Pagpahuman, pagpanindot sa Port San Pedro, dili sa na City Hall. Mm. CCLEX, dili sa na City Hall, dili sa na national government. Mm. Kadagan akong project, it is a PPP. Oo. Wow. Bring me back as a mayor, 2 to 3 months. The shell will be finished. Dito man ko, lastly, katong few days ago, Mm. saka ko dito, abot na ko sa, actually, 8th floor na kayo na. Mm. Ito na dito mga poste. Poste na, kompleto na ito dito. Yun na may mga slab naman na. Oh. Di ako man ang shell. In Apan doon 3 ay months. aligasyon. Doon ay ingon niya na mismanage ko no Kasi ka mismanage. kining CCMC. Kasi ka mismanage lagi. Ano tao ako yung mismanage.
wala lagi ko diha. May itali kalakiya. 1 year na kayo ako kabalik. Pabalik ako. Nan panalitay pabalikon ka mahumani mo ni. Of course. In one term. Of course. Because Ricky Dakay, private sector, napamanggali, luoy ka na, Ricky, napang generator, pinalang katuig diha. Pero doon Ikadua, ni Auhag, Mayor Mike, Ah. ako ipatubag ni mo ni karon ha magpahinumdom sa tagadali. Pero doon ni Auhag manggod nga kini ko ng mga private donor sa CCMC nga i-channel na lang direkta unta sa City Hall ang mga donations. Ako ipa-explain ni mo na ha. Sabay, human lamang pipila ka pahinumdom. Straight to the Atong point. balikan may gala si Cebu City Mayor Mike Rama nga niya karon sa Sibianan mga higala. Mayor Mike atong balikan kining CCMC kay kini ni ang naaman daw kuno mga private donors nga mo-withdraw sa ilang pledges alang sa CCMC. Unsa may imong tan-aw ana? sige man pangayoon sa City Hall. Mabita na nga, ay, ano gamay na kay Kuwang Dong? Bildi man na sila, klaro man itong porma, mga konsehal, purot man na sila kay tao mo sana mo, muwara man na, muwara yun na. Ay lang taon, ihatag ang kwarta, ibutang sa City Hall, sa ending. Mag-bidding na sa, wow, I've done a lot. Wala lagi sila mangwinta, but I do not want to. I've done a lot of PPP. Very much clear. CCLEX, PPP mo na, 35 na billion. May City Hall na. Second kayo, I do not want to Port San Pedro. Diretso dito. Batihanag yun. Kanang Plaza Sugbo, wala may iniksod mo City Hall. Tanawar ko na diyang Chandelier, tanawar ko ng gingalan ng Session Hall, tanawar ko ng Caucus Room, PPP na. PPP, pasabot, private helping government. Kay tungod sa kadugay na ba niya kini ni ang dunay nag-ingon sad nga kinsa may mahimong accountable ani CCMC ning kalakihang magkinaunsa nga doon na may lain-lain magkontraktor upat na may kontraktor sa ani. Dili na pwede, kaya pala man sila na musod na ganang kontraktor, segregate man ang responsibility and accountability. I can assure you, especially nga, mamatay lang yung intensyon diha, na naman kaya diha ang Operation Smile. Oh, Jesus, kanindot na way bayad, may boarding, na diha. Sunod na, sudlaro ko, puros na sila panaway, murag sila, nakaagig onsang CCMC, City was ka na ni Anto. Akong predecessor, baligya maganyang CCMC, katulo, di lang ko mag-istorya, patay na rabot ng mayor, palit sila 500 million worth, medical equipment, wapa mahuman, unsa man na. Ako pa sa nang tugpahunon. Muna nga di nalanta kita. Kaya kung elevator sa City Hall, nawa. Ato na ko doon kay dapat ko yung Mayor's Forum. Sige. Kaya ako, naman ko yung mga pangutano ang Kaya tagugang. paspasilang. Elevator nga nawa, nga naman eh. Wapa ba, NBI, ambot, nga nung nga pa nangyagi, na naman na may finding siya. Pahila dito, ron, hot doon talitalan. Na sa NBI na karon. Sunon. Okay. Unya, kini ni ang unsa man di mo na hinungdan nga kining 500 million nga equipment nga gipamalit natong panahon sa previous mayor nga wa pa hantod karon mo na hinungdan nga dili nimo kay do na mo giniawhag nga kana mga donation sa CMC dito na City Hall dili na akuan. Even before pa na. Oh. Because the best transaction is with private sector. Of course, coupled with the help of the City Council. Memorandum na kan mo na solve mo lagi ng Operation Smile. Dili kay magunahon na perme, dili na. Beko tinarong kay mangunahon na, di kay ka mangwarta, newspaper ni mo, accountability ni mo, humana. Pero kung siloso ka, kaunahon na nakagpuli na ko, niya, pag mo kibawag, June 30 ang akong termino, muna nga pakatoy-toy ninyo tanan. Okay, last nga pangutana kay aron sa kuan no, kay hapit naman talas Jason. Kini ni ang sa may nahibaw-an nimo Miray. Kay kini concern mi gyud ha kay taga Cebu City nya mao gani una nga manggamitay gyud sa tubig diri sa MCWD, no?
franchise MCWD, ang Cebu City mas grabe gyud. Kining doon naman goy contract sa una ang Capitol og ang Ayala nga mabaligya sa tubig sa MCWD at 25 per cubic meter. Unya barato-barato to ang maong contract kutob to sa 2035. Giputol ni Governor Gwen katong maong contract. Unya nalahi na ang iyang partner kini nang rason na mahal na mahinuon ang baligya sa tubig. Mo Dili- ang problema. Kaya nang hilabot sila sa MCWD. Mm. Makapitan ng askin ng istorya, balik niya ko din eh. Pambalik ka na gugo. Dili ka, Pagkaman, Unya after election. Ako nalatay board. Mm. Headed by Mel Feliciano. Nalatay chairman. Kumplito na. Taas ng istorya. May pag-imo na imbita ko si ay na lang kay kandidato na pakunta sa kong katbang. Oo. Akong kauban. Di man ako man gimbital din eh. Pero Then kung I'm just talking about away sad na. Kaya nga ako bang concern ba, Mayor Mike? Ang concern Cebu City ni mahal naman ng tubig anak kay pabaligya sa tanaw ha. Ang consortium sa una Ayala o Capitol ibaligya sa tubig sa MC at 25 per cubic. Karon, Giputol ni Governor Gwen. Anay tabo ni ron nagbaligya sa tubig dito sa MCWD at 60 per ma-orbit cubic. na. Yun mahal na noon. Magbuhat lagi tag atong kaugalingon ha. Oh. Ato Cebu City Water District. Wani mapugi nga yan lang putla ng kuan kaya Adi, mahal sa man noon. O sa pagpugong nga sa katuig liko na wa. Dili ka ni posible nga padong sa privatization ni ron. No, kada privatization kung ang ending nimo makapresentar ka for the poorest of the poor, why are you going to be complaining? If the subject matter, if the project musod ang private is better than government, it will serve all. Say mo good, why are we jealous with the private sector? Pero kung ang private sector mo tag-iyan ha, kontra na nako. Pero aware ka ito maong kontrata sa Ayala o sa Kapitolyo nga kuan. That was long time ago Yeah, pa. Ang tami, I don't know, absolute nung ako na na. Oh. Dugay na ng mga inana. Di lagi tumao nga ipang-usab pag kuman, dako na nung Hindako na yun ang tubig. that's Mga tao man may magkuanan eh, sakripisyo. ang pangutalan kasi nakakwarta. Mura man na. Ang panggoberno na ko, tawag yun una. Kaduha, tawag yun una. Ikatulo, tawag yun una. Okay, mensahe nimo sa mga igsuon nga to naminaw karon. Kami na. Nganungita pa mo. Kami na. Partido Barog, Bagong Sugbo, Team Rama. Anindot, nasuwaya na track record. Kung pirmi na lang isulti, na ay resibo. May buntag. Ako mga higala niya. Ano ko kayo yung merit da. So, sige na lang. Mabalik ko din eh. Daog na. Okay, salamat kayo, Mayor Mike, sa paghatag panahon sa DYHP RMN Cebu.